Dahil naganas ang sa mundo. Grabe sa mundo. Dahil naganas, ano tanag siya? Dahil naganas ang sa mundo. Grabe sa mundo. Dahil naganas, ano tanag siya? Dahil naganas. Grabe sa mundo. Dahil naganas, ano tanag siya? Ganas ang sa mundo. Grabe sa mundo. Yung ganas, ano tanag siya? Ganas ang sa mundo. Grabe sa mundo. Yung ganas, ano tanag siya? Yung ganas ang sa mundo. Grabe sa mundo. Yung ganas, ano tanag siya? Ganas ang sa mundo. Grabe sa mundo. Hindi ganas, ano tanag siya? Dahil ganas ang sa mundo. Dahil ganas ang sa mundo. Grabe sa mundo. Hindi ganas, ano tanag siya? I solemnly swear that I give it and must not believe in the Lord and God I do. And God I do. In my own free way, I am benevolent. I listen to my heart and mind intelligently. I really care, communicate, and consider to be kind. My prayers are always to be effective and efficient. I I forgive and forget, yet have to fight for the right. I I always believe that providers there for solution. Ready? 1, 2, 3, go! Namin may mag... Dahil ganas ang sa mundo. Grabe sa mundo. Hindi ganas, ano tanag siya? Madam, muna po hindi. Minutos na. Berarti ka nagkikabuglaw. Time na, time. Time pa. Ulo ko na lang. Gusto mo? Ha? Dalo nga lang. Di kaptan ko ba? Kaptan ko, duwa mo ka mo. Ang bilisa ako na sa singseng. Tagamay na lang ako. Ready? 1, 2, 3, go! Bilang. Go, ayan. Go, ayan. Go, ayan.
Una ka na! Ay na, yung hindi pala pagkakasok. Wagi ka! Hernán! 3, 4, 5, 6, 7, Paps, kayo Pap. Last man, oh. Wala na. Ara na price, oh. Price. Oh, ang wala, wag dire linya. Ang wala naglinya, naglawagan ka, wala naglinya. Ano ha, disqualified. Ang mag-abot iya helmet. So, kung kamo mag-abutan, congratulations. Okay. Better luck Marami mga next tsansa time. magdaog sa helmet. Helmet. Tsansa magdaog sa helmet. Napag-abutan dapat. Ari si ano mga gaboto. Gabot skill lang ka. Hop, Dilanay. Bojeng, ikaw sa space day. Amat-amat talaga. Agilid. Number 2. Uy! Number 2 si... Wala ka. 3, Oh, 3. 6, 36. 36. Sa Barbara. 36. Alessandra Democrito. Asawa niya yung mga kan. Oh. Picture na ka mo, Pres. San? Areo. Para hindi magla-inbox nyo, may helmet ako ng isa sa shop, agyon nyo. Oh. Dali ang picture na ka mo. Number 3. Yes! No, thank you! Hindi pa sa sol, ha? Hindi pa sa sol. Libin to, libin. Oh, grabe.
Ano mambal mo? Ano mambal mo? Ano mambal mo? Biro ko yan. 22. Wala. Hindi karamaka. Wala ka. Daog ka na? Aray mo bro. Ang 610. Bro, nakababo ni Ma'am Aray mo. Bruno. Polar lang mo kuno. Okay. All in na. Ladies first, ladies first. Mark. Marco? Manok ni saya. Alsa ibis ang ano? Ilan na niya? Sa pataw. Tangkad lang na iyakan ka payas. Tangkad lang.